Good morning, guys! This time, nagluto ko og among sudan para sa pamahaw. Ang lutoon nato is ampalaya with egg. Inaani ko magluto sa ampalaya with egg, guys. Dili kay nako siya imikos-mekos ang maong ampalaya para maiwasan yung pait. Ginaganyan ko lang yan. Huwag masyadong imikos-mekos kasi lalabas yung ano niya natural na juice, yung pait. Kasi yung iba imikos-mekos masyado, so ang kalabasan noon papait. Kasi ito, hindi ko na ito kuan, wala na nako ni siya gi ang para sa uban kay lamang ning butangag asin, then kumuton kay para lagi daw mugawas ang pait. Then maminos-minos dayon siya. Mawala-wala ang pait pag naluto na siya. Ako wala na ko nagbuhat ana nga ako pa siyang gikumutan sa asin and then giwaswasan, wala na, diretso na ni nako siya gilunod and then gibutangan ako seasoning, then ana lang pasagdan lang nako siya nga brown just ilalom and i-check lang nako kung brown na ba siya. So this time ang uban ani wala pa man na brown. So pwede na ni nato siya butangan sa itlog. So ato nang ibutang ang itlog. Niyarang itlog, guys, templado na sad ni siya, guys, sa seasoning. Templado na ni siya. Then ato na ni siyang ganina ra ni nako siya gi kuan ha, gi scrambled ana. Ganina ra. So ato na dayon ni siyang ibutang didto sa itlog. Ato na dayon ni siyang ibutang didto sa ampalaya. Ana ra siya na. Inaana ra ko pagluto sa ampalaya with egg. Wala na kay nako na siya kanang ang uban kay is kuan man siya mikos-mikos. Ako kay pasagdan ra na nako siya diya, guys. Borar bitaw siya tortang ampalaya ang ako ang style sa pagluto sa ampalaya, tortang ampalaya. Ana ra, guys. Pasagdan na nako na siya diya nga maluto diya sa ilalom, then balihon. So mura day ni siyang kalabasan, guys. Diba mura ra siya gitortang ampalaya. Kay wala man ako na siya gimikos-mikos. Inaani pud ko magluto sa ako ang ampalaya with egg. So nera, ready to eat na yan, guys. Sinana lang siya pagka wala man gud nako siya ma-perfect pagkabali. Ako siyang naputol-putol siya pagkabali, guys. Pero at least sinana ra siya, dili siya bukaan, di siya bungkag ba nga katong gimikos-mekos. And then ara din tong sobra sa kapayas nga akong gi-harvest gahapon. Ang katunga ana amo nang gikaon gahapon, then ang katunga karon. So ana ra, guys, among pamahaw. Simple lang kanirang ato ang ampalaya with egg. And then kape. Wala pa na nabutangi og asukar. Di may magbutang og asukar, guys. Ang gatas ra og kape among i-mix ana. Gatas og kape niya pod kay angkol. So ana ra, guys, atong update karon pamahaw. May buntag sa atong tanan. Thank you for watching. We will see you later. Pray na. Send the Holy Spirit. Amen. Jesus, the Lord, in us the gift, share about us from the bounties of Christ our Lord, and glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world that end. Amen. Kami ran tulo nagkaon karon sa pamahaw kay si tatay Sige, ito kay mga duha. Sa dingon? Tulo. Sorry. Ako una kay duha pero akong nalito kay tulo. Again.
Kami ran duwa ni angkol ang namahaw karon kay si tatay ninyo na walking. Nami. While namahaw ta guys, while mamahaw ta, pagaisgutan nato atong renovation project, gahapon walay nagtrabaho tungod kay wala pa man giabot ang materialis ang diri sa sulod ba, atong ceiling diri sa sulod. Ang among pasilingan diri, ang among paalkubahan diri sa sulod is more on diri sa sala ra o sa kusina. Still gapaabot pa mi sa mga materialis. And then, more on sa alkuba naman ta karon guys, kay humanaman tanan ang atop no, taod naman tanan atop nato. So, syempre ang alkuba is part ba pud na sa atop. So, still atop renovation project yapon ato ang content karon atong pagahisgutan. While mamahaw ta. Dili na siya sa kuan eh. Dili na siya roofing ang ceiling. Unsa naman siya? Ceiling. Ako pa ko siya. Dili na siya part. Dili daw siya part sa atop. Gi-correct ni Angkol. Muna kung pagtuwa, I don't know sa insakto nga kuan sa kining mga architect o mga civil engineer kung kanang ceiling makonsider ba nga part sa kuan atop. So kung kinsa to nakahibalo diya murag yapon siya renovation. Dili na change lang. Bisan matawag nga renovation, hawak naman nga kuan ceiling. Kanang purely ang alkuba, repair repair. Repair din mag-utro. Repair or kuan. Dili man siya repair kay mag-utro. Partial replacement sa kuan. Replacement. Unsa man gyud? Partial replacement sa kuan. Kay dili man tanang part sa kuan altuba nga pulihan. Kaya ang atong pulihan ang kana ramang iyang mga panel raman. Ang mga ceiling joist as is raman kung i-realign ang tibali siya. Guys. Among ceiling joist din na mo otrohon, i-realign lang siya kay di na pulihan. Di na pulihan or di na utron tungod kay some part sa ato ang ceiling joist. Ang among gigamit is kuan man ni siya kanang Gemelina. Kahoy ra ba? Unya. Ang part ani need na siya ilisan. Ang kasagaran kay kuan man ang gamiton metal paring. Para pud maka-save ta din ang utana man pud mi sa gatrabaho ani og sa contractor nato nga okay ra ba nga ato lang nang i-realign na okay ra ba nga ang alisdan lang tong medyo kuan na ba di na okay bitaw nga ceiling joist ana lagi alisdan ra na nakikonsulta pud mi ana sa gatrabaho kay dito man sila sa taas permi while katong gaano pa ilamang na obserbahan po dito atong mga ceiling joist. Ningon man pud sila nga na ligon pa daw ang among ceiling joist dito sa taas. Ligon pa siya din. Mag-ano lang ta kanang ilisdan lang tong dili na okay. So syempre kay nangatarog baya na siya kay usahay dili man di kaya na usay ilahang matumban ba. So matarog. So nangahiwi-hiwi na ang uban nga bahin sa atong daan nga ceiling joist kaning gigamit nato nga Gemelina nga material. So, ningon man sila nga, okay pa man. Okay pa siya. So, kung inana ang inyong plano, nga dili day mag-metal paring, kanira gyapon atong gamiton, i-realign lang siya, then usbon ko, ilisdan tong mga dili na okay ba.
So inana ra guys kay para maka-save pud ta kay okay pa man daw. Nakikonsulta sad mi sa ila kay sila gid pa ka-observer dito sa taas, sorry ha. Sila ipakakita dito unsay angayan alisdan. So naka-decide mi nga the same maura gyapon ang selling joys nga atong gamiton. Ang bag-uhan lang nato ang maong mga alkuba or kaning ceiling. Moray ato ang replisan. So kami excited pud mi kay medyo level up gamay ato ang gamiton nga alkuba guys. Dili lang sa mi magsaba basta kay syempre makita man na ninyo kay i-update man gyapon ta mo dinhi sa sulod sa pag-alkuba. Kaya actually ang amo ang renovation project sa atop is more on sa atop ra gyud guys niya usahay pa kadalikyat na lang mi nga inanion kay naman po yung mga changes mga ginagmay ra gud nga what if inanaon ana bay gyud naa di ba burag ma kuan na ba burag ma saksanang nay mga additional bitaw inana imbis ang sabot mura ni din nay mga additional kay nakita man nga okay ra. Nasa mga problema. Nay problema nga mga agbat along da kuan. Kusgan tingog ba? Hina day. O ba? Wala biya kay kuan microphone. Palitag microphone na. May microphone na to day. Gamitan mo kanta-kanta. Kato na lang. So muna siya guys. Ang uban nga details saya na lang kung actual na jud ba makita na nato, mabidyoan na nako. Kay mangutana man punta sa atong mga workers sa kanang gatrabaho bitaw ana kay para di punta di ta masayop ba. Kaning amo mga partial ra gud ni nga mga hisgot. So maura to guys. Dinira ko tob atong video. Thank you for watching and please do subscribe our YouTube channel Tony and Titing and please like, share and comments and paki-click sa notification bell para ma-update ka or usa ka sa makamaritis sa unsay among gikabisihan diri sa amo ang YouTube channel. Thank you so much for watching again and we will see you next time. Bye. Bye.